si Marang Helen eh. Hello. Hello bata. Hello. Hello. Wish you. Tulog-tuk mag-aong. Mamas na ulit. Hello. Hello bata. Hello. Hello. Wish you. Tulog-tuk mag-aong. Mamas na ulit. Huma naman kung tanong sa kamote. Ang lang po nasin eh. Grabe na din ibon nga. Pinakabuan. Aniway. Ang bas. Wala pa rin isulod ng tanong. Minigsulod ng uli. Wala pa din ang tamnan. Hindi ko sa lagi kaado. Kasi giniway nagbahay pa. Ako din ni adlaw-adlaw. Ano, lamdag ni. Puro na cover crop. Hindi nakahoy dito sa uban. Tapi ubul bisa di kaputan nas kuan. Berkrap. Ano sa tanong na hindi balik. Pohon ni ka. Ito. On. Berkrap. Ang kaju. Ini ba na ni kata nila nga wala huli eh. Ano? Kasada. Talaga ng Sabado. Ano pa yung guwaran sunod na ulit?
gabi. Tanga. Itong mandar, itong sugot. Kapay bugang sa baw. Hindi ka din doon. Alas sudah na din ang mga apas sa hanlang utok magbihot. Kaya sa bako. Ramat mo dito. Abang magagahan mo sa kabitin ha. Diyan dito sa paglawas. Ano nang diki. Ay, ginoo ko. Huwag pa lagi ko magtrabaho sa gagawin ko. Ano ko rin adlaw hindi gini. Pinanglan mang punta. Balik sa kabagbot na ni. Selamat nanay. Uy, yalla. Selamat lola. Yalla. Yalla. Sama nak? Yesus, gila ke? Yesus.